Dunay 13.13 sorry, 13.3 milyones nga People's Food Center nga mauni ang giingon makapapurot ni sa mga kita in town sa mga mag-uuma. Kaning itawag og centers eyed for to boost farmers market access earnings at kaya mo ni na kanindot ha. Gituman ni Governor Pam ang iyang saad kani adto ang food security. Matod pa dire ang mga mag-uuma ug mga mananagat diri sa Cebu province makaangko na og direct selling hubs yay wa di na moagi og mga lapasira og dili mga ahente sa tulo ka mga localities nga nagkantidad ning 13.3 milyones pinaagi sa provincial government project ni sa Kapitolyo ni aron pag-improve or padako sa market access para sa local producers o lowering food cost for consumers. Dili ra di ay kuani, dili ra ni para sa mga mag-uuma apil tag konsumidor kay makabarato naman ta gana din tao. Mel ibalik gud mel katong gana niyo. Asa mi dapita? Askang pagkadagana kanito nga. Kanimo dadon dito sa food hub mo ni ang gibuhat sa halos kada adlaw tuwa sa field si Tibok Provincia si Board Member Gigi Sanchez. Ang Provincial Agriculturist Roldan Sarahina. Giga Roldan. Kugi lagi kanyo. Matod pa niya, ang Kapitolyo ko mag-establisar o magtuko ng People's Food Centers dito sa Danao, sa Karkar o sa Midilin. Ano usar man po ni South ay? Diin ang mga mag-uuma o mga mananagat makapamaligya dayon direkta sa ilang mga produkto ngadto sa mga sa giingong People's Food Center nga di na moagi og mga ahente-ahente ninduta ni mga sibuyasa mel kada nakita niyo sa video tungod ni sa gamit nilang abono ang organic nga fertilizer kadaghan talong kini naman talong importante ani nagi itlog isagol ha. Ining liso naman yung talong, eggplant pa ni. Mau ba? Diya pa sumpay, mismo jud ang mga mag-uuma, ang mamaligya. Dili na mo agig mga middleman o kanabang mga mamalitay kang komprador. Matod pang saray na, niingon siya nga, ang mga tinuoray mga mag-uuma o mga mananagat maonay, gitugtan nga mga pamaligya diha sa mga food hub centers or kanining murag merkado ni alang sa direktang mga mamaligyaing mag-uuma og mga mananagat samtang ang ilang ang katong mga komprador gidili sa dawat limpyo ra mga komprador sila pa yung paginansang maayo mas dako pa sila ginansahon sa mga mag-uuma og mga mananagat matod pagruldan sa Rahina daghang mga mag-uuma karon nga namaligya na sa ilahang mga abot gikan sa nagkalain-laing kanabang mga payag-payag lang taon nga dili nila iagi og mga komprador nga ma-expose ko sa grabe kainit sa panahon. Murag tinuod ning giingon ni Roland kugi nila. Wapas board JJ magkugi ba kaning kanahan. At pang Roland sa Reyna kung mag-uwan luoy kayo. O niya at least dire na sila sa food hub bugnaw. Okay kayo. Mo libre snack na sir. Matod pa, nidugang pa si Roldan Sarayna nga ang mga mamaligya dili gyud pangayuan og abang sa ilang lugar nga baligyan ng kanang mga stores nila. Pero ang mga stall assignments o kanang ilang pwesto mag-operate ni sa rotation system puli-puli sa mga kwalipikadong maninda. Murag okay ni mo nyor. Okay ni matag pasilidad Karkar og Midilin Danao. Matag pasilidad posible nga moabot og 30 ka mga mamaligya ay in town nga mga mag-uuma direkta hasta ang mga asawas mananagat dili po nang mananagat kapoy naman kaya ang mga asawas mga nagat nga langkob ni sa mga 20 ka mga mag-uuma sa 30 day naglangkob ni sa mga 20 ka mga mag-uuma og napo ka mga mananagat depende in taon sa ilang kuha ang matag adlaw nga operasyon makita
Tanaw ni, under the supervision sa local agriculture offices sa Danau o Danau Kaumana City Agriculture Officers. Midilin, municipal, mao pa na, municipal agriculture officers. Nga mooy mag-validate o mao kunoy mo tanaw sa mga o mo ila sa mga mamaligya para pagsiguro nga kani sila tinuray yung mga mag-uuma dili mga komprador nga sila mo paginansya og tamas ginhawa sa mga abot sa mga mag-uuma og sa mga mananagat. Wala gi komprador ani murag okay nila. Kita aning mga mumalitay pod murag mas makabarato ta kay wa man agi ko patay gud silang gomna mga komprador. Ilang ipit-ipito lang mga stock aron mumahal. Murag okay ni. Ang construction, ang pagtukod sa mga pasilidad o sa mga pasilidad na nagpadayo na karon o gi bana-bana nga sud sa tulo ka buwan kapin mahumana. Ay gigawi. Igarol na pero congratulations si board member JJ gyud kay siya ginaning kamot anis tinuod lang dito sa Karkar ang sentro ang food hub center kaning baligyanan gitukod dool gyud mismo sa merkado naas barangay poblasyon samtang dito sa Danau naas barangay Maslog og giingon nga makapaluag po na silang merkado diha sa Danau City. Mura okay kanina. Kaya ang ilang vice mayor na mix ra ba na? Mix merkado og mix publiko. Si mix ano. Niingon matod pa sa rahina nga ang provincial government mooy mo patukod niini while ang mga local government units nga hingtungdan maoy mo hatag og luna aron katukuran niining mga gingong food hub or okay ni sir. Okay na. Nindot ni kay morag ditso na ning ilang kuanda, ditso na ni. So ang ilang paningkamot kini ang naibawaan ako na ay mga tungod mga aning I Love Project ni board member JJ. Ang iyahang kuan nga dili siya gustong ang mga mag-uuma malupigan in town sa ilang kita. So mao nang ang iyang I Love Project nga iyang personal mga hapitan nimo siyang katuig maoy nag-conceptualize ining mga food hub centers nga ni tukma sa programa ni Governor Pam Bariccuatro. Salamat ninyo salamat. Murag okay kay ni onya ang iyang I Love Project kani kadtong mga mag-uuma og mga mananagat mo igiatiman ani mao hinungdan nga wa gani sa kaani karon tungod kay ang ayang atimanon mag-uuma na sad wa di sa baduhay sa Sabado at Tustubuaran Asturias Toledo unya sa ay maabot sa pinamungahan sa maabot alugin sa nating giga